Hello everyone! Naami karon diri sa balay sa akong friend. Namutong mi. Ara siya oh. Banat beng. Ara siya. Royal! Di ko ganahan ay Royal ang ano. Royal ibutang sa buko. Di ko ganahan. Gusto ko pure. Ay kamo kung magbutang mo. Lami kayo. Excited na ko sa butong. At tuloy mi diri pa kay mamutong. Yes. Ay, sorry. Yes, good, yes. Yes. Excited. Healthy maguning butong guys, no? Charot. Healthy kaya ang butong. Ihang tubig. Hustler kayo, oh. Hustler kayo. Nindot kayo ni diri ilahang lugar, guys. Naawa ninyo, i-share na ko sa inyo. Muning tag-iya sa balay. Ara, oh. Ato bang Kuya Butch? Taka lamang ka. Ara, tag-iya sa balay. Ay, tag-iya sa farm. Tagigas payag na Muni siyang tag-iya. tagiya. Pinakagwapo nga upaw. Ay. Pinakagwapo. Beer pa. Kinagpapahan ko dara oh. Ano guys, ako ang isa ka amiga. Ang iro. Ayaw. Karon moadto ta sa ilahang mushroom. Daghan ni silag mushroom diri guys, pero ingon nila nakuha na daw, naana daw nag-harvest na daw. So gamay na lang ang mushroom ato makita karon. Among gikaon ganina mushroom. Naay mushroom gi chicharon ang mushroom. Wait lang guys. Ay, magsulod na ta. Ari na. Ari, mushroom. Ari, ilang mushroom. Ay, diri ni sila nagakuan og mushroom, guys, oh. Wala ko kabalo unsa sa asa ning tubig, oh. Pangutana sa nako ni unya. Ay, may mga fish. Nasi mga fish diri nga gagmay, guys, oh. Kita ninyo? Hindi niyo makita. Sana yung mga gagmay nga fish. Oh, na. Nagbuhi pa sila diri isda. Labog nawa diri nga sulod-sulod o tanhawa. Ari yung pag ano sa ilang mushroom. Ari mushroom. Organic mushroom guys. Kimo sila. O ingon mao na ni kagamay kay na harvest naman ni siya. Pero ingon ani iyang itsura o. Ingon ani siya guys. Diri siya. Diri mo tubo ang mushroom. Diri. Nakan kay bago lang sila nag-harvest so mao lang ni ato makita. Diri gamay lang ni ilang. Og naa pa diri wala pa nila gibuksan. Diri. Wala pa ni nakabukas ang ano, murag bago pa ni nila kuan kay naka-close pa naka-close. Wala pa siya lang. Oh, daghan kay diri oh. Kani siya guys. Ambot unsa ni siya oh. Unsa ni ilang gibutang diri oh. Murag yuta. Di ba? Diri pa. Daghan kaayo oh. So kani siguro pag maggawas na to diri ang kwan sa nga mushroom. Siguro. Oh, naga-start na siya sa kuan oh. Naga-start na siya oh. Una na oh, gawas na. Kani oh, wala pa oh. Wala. Pero kani una ana. Nana. Ni wala pa. Daghan sila o mga bago pa nila ni gikuan.
Wala niya gamay ra. Balik na ko dito kay mag-inom na ko og ano, tubig sa butong. Excited. Ready na? O, tulo ko kaon no. Pagbukas dito dahil. Ari o. Ari sila o. Guwapo kayo dito yan no. Yang ano may isda. Para kanunay Frisco. presko o Dahil lang. ang atmosphere. Paminaw na to siya guys kay hawod ni siya. Paminaw na to si teacher. Si teacher. Ngano may isda dito kuya? Ang isda secondary to siya, ang fish pond ang mo'y nahinungdan dito kay tungod para presko kanunay ang mushroom. Dili man Kay gid- sa karon nga panahon init kaayo. Ah, So kinanglan siya og kanang presko Bugnaw. bugnaw bugnaw. Mo day pagsulod nako dito. Bugnaw ang surroundings niya. Sa correct. ano. Agay, nag-practice na yun siya. Agay. Pasensyain ninyo sa ako mga amiga guys oh. Araw. Masin, buret. Mas Buriton daw ko. Dili oy. gamay ra. Gamay lang. Di kayo tanto. Excited na ko mukaon sa ilahang butong. Maglabay daw ko og kani guys oh kay kay wala ko'y gihimo. Mag ano lang ko ani, labay diri. Diri. Layo dahil lang gipalitan og pan. To silong kabuang sila sa Sa silong man sila. Grabe yung sinunod itong magma. Maayo sad. Kaya sa buhay sige ra na. Yaw ba? Hmm? Layuan na yun. Magdala kang butong te. Dili na lang siguro. Naman. Kape bit. Isa. Pwede isa lang ako kay pang inom sa tubig. Okay lang kadara, dam. Hawod kay no, mubuak og butong. Ay guys, mao ni ang ano gigamit dito ganina sa kuan. Sa mushroom, mao ni ilang gisulod sa cellophane. Kini Kitawa ka na. wood ay sa to? Kalimot ko. Sawdust. Sawdust. Ang ano ni siya? Hardwood. From hardwood daw, hardwood. Dili pwede ang mga softwood ani like coconut, Dili pa din coco lumber. coco lumber. Di daw pwede ang coco lumber kay ang coco lumber guys kay ano siya, more on acidic. Acidic daw ang coconut. Coconut tree. So di siya pwede sa ano, di siya pwede sa kuan. Di daw siya pwede ihalo sa hardwood. Di siya pwede himuon sa butangan o tawag ana uy. Di siya pwede tubuan o mushroom. Yes. Ana siya. Mo ni siya laing yung ibutang dito. Mo na ni tubuan. Daghan pud kay sila gulayan diri guys oh, pero gagmay pa. Pero daghan kayo o gulayan na diri guys oh. Gulayan. Og naa sila other fish pan diri, fish pan. Pakita na ko sa inyo oh, mga gulay nila diri. Tubo pa mga bago pang turok. Yes. Yes. May fish pan pud sila diri oh. Fish. May mga fish diri. Fish. O ingon ani lang kadako ang katong atong giatuan. Mo ni atong giatuan nga tong nay mushroom. Kani. Oh, di ba gamay ra kaayo siya pero daghan na kayo siyang makuan nga. Mo ni ilang business karon guys ang mushroom. Og isa pa guys. Balo mo ba mo nga naapod sila ay sili nga pinakahalang. Siguro isa ikatulo siya sa tibok kalibutan nga pinakahalang. Kinatawag ni siya diri nga siling demonyo. Halang kay ni ingon ani lang ni kadako guys pero grabe kahalang. Yes, halang kay ni.
Halang ka ini. Halang ka ini. Ano iya punuan. Halang kayo ni as in. Grabe ka halang ni. Gamay lang kayo imuhang kwaon. Halang kaayo. As in. Ari pa o isang ilang punuan o. Yes. Guys, magpakaon ko og fish. Ari try na ta pakaon og. Yes. Ay, daghan sila. Gagmay pa man sila kay bag-o pa man daw ni diri. Daghan na nila oy. Hi guys. Karon nakaulit na ko diri sa balay. Nag-enjoy kay ko dito. Super duper nag-enjoy. Kabalo mo guys. Kabalo ko nganong sige kog balik-balik dito. Sige mig balik-balik dito. Pag rest day na mo, mag-ato mi dito sa akong friend. Ay, presko kaayo ang hangin. Tapos dili abog dito. Naakay peace of mind dito kay kanang basta nindot dito. Nindot itambay dito basta mga ana-ana nga lugar. Kanang imuhang madungog kay dili mga tricycle basta kanahan mi dito magbalik-balik kay pila ka days amo ang work tapos stress tapos sakit sa likod among trabaho so kailangan na mo alam nyo na kailangan og kanang pamparelax kaya dito mi gaadto relax sa mind diba. Sige. O sa sunod balik na to dito mag-talk ta about sa mushroom, paano siya gihimo, paano siya magtubo, o unsa nga kailangan nga unsa ba bugnaw pa nga iyahang kailangan sa surrounding sa mushroom para manindot iyang tubo basta atuan ng balikan ng mushroom. Mao na atong topic sa sunod. Okay. Guys, thank you. Love you all. Thank you, guys.